karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapahan. Ako? Naghilak? Putang madam, uy, ganina ka rin sighilak. Mura kang namatyan. Kay namatyan man bitaw ko. Unsa? Uy. Kinsa man ang namatay, madam? Namatyan kong anak. Uy. Patay na akong anak! Patay na si Sir Rodel? May nanawag ba ni mo, madam? Nagpahibaw ni mo nga namatay si Sir Rodel? Unsa man yun ang tabo, madam? Ay ba, sinisgasan sa si Rodel. Talang motor na ba to? Madam, sultihimi! Sultihimi ko na si Sir Rodel! Patay na siya para nako. Kay matinumanon man siya siyang gusto. Laruha ka na, madam, uy. Kay kalayaton na ba yun akong luha sa mata, madam. Nalimang ka ng mo may paggawa sa ospital. Unya, marisgasya na sab. Saan man yun ang klasiya sa malas, oy? Patay na si Rodel para nako. Kay mas gipili niya ang babae. Mas gipili niya ang babae. Wala ko'y bili nga pagkainahan sa akong anak. Biyaan na yung ko niya tungod lang sa babae. Aabi na kong nadisgrasya kita, Sir Rodel. Ay, taon na, madam. Unsay sudan. Ako, madam. Kaning adobong baboy nga pinalagtob. Anya, isdang sinugba og let ang manok. Nasige. Andama ng lamisa kay mukaon nako. Dali na, Analisa. Aga ka ko paingon sa kananan kay sakit ang akong tuhod. Sige, madam. Gunit lang sa akong abaga. Aray, agay. Hala, no. Kuyawan man sa tayo ni Madam Mercelo, eh. Kalit maglikoy. Ay, may diferensya yun sa karding. Sa iwasap niyang giango-ango, no? Ay, wa siya giango-ango, ha, eh. Ha? Ano sa maguna siya sa imong nahuna, lo? Ay, dahan nagdrama. Ha? Pero, lo, naunsa jud ka si Sir Rodel sa syudad, no? Congratulations! Congratulations! Salamat! Salamat inyong tanan. Salamat! Salamat sa inyong pagtambong sa mong kasal. Oh, dili yun na ni si Piato, Rodel. Sa iloa nga, dili namin makadugay ha. Kay layo pang among biyahe. Wow, maganin mo na sila. Ay, wala yung makakontra sa inyong kasal. Tuod, pabutan na lang ang imbitasyon sa among kasal sa simbahan ha. Sorry kaayo ha, nga inato ra ang celebration karon. Unsaon dinalian man gud ning kasala. Ay, ang importante nga nakasala yun mo sa huwes, di ba? Bungga! Okay, padayon na lang mo din sa paglilingaw-lingaw ha. Enjoy mo ha, kay mularga na mi. Ang akong kape, Analisa, ihatod sa Kaida. Madam. Yun na. Unsa man ka? Wa na ka makakita og maligno? Wa naman, madam. Kung mao ka na, si Sabrina gyud ay ang nagdag kaguliyang ni ining akong bay. Tingali, madam. Sige na. Ang kape. Gusto ka si madam siyang kisulti nga. Si Sabrina ang nagdahas mga maligno ining dapita. Analisa. Nalabiyuhan naman ni mo ang kwarto sa taas, no? Ha?
Anong siga man yung imong mata nga nagtanaw ni madam nga naas kayda? Uy, Melissa. Kurog na sab ka. Naunsa ram sa kaniya, ha? Manoy, Manoy, Oh. naas kayda. Oh, ganabi to sa kayda si Madam Mercy. May kauban siya, Noy. Ha? Kinsay kauban niya? Si Adela. Tinuod ka, Annalisa, nga nasa kayda si Adela? Naalagay, Manoy. Nagsige siya tutok ni Madam. Dahil, tinuod yung ka nang imo nakita. Dili ka na bunga lang siya mong hunahuna. Manoy, tinuod ako nakita, Noy. Dili ni bunga lang sa kuhuna-huna. Noy, nagkilak si Adela, Noy. Agoy! Ang siyang tagsipon ni Moy. Annalisa, husto ng tao na na. Ayan akong sultihi, ana. May miduol si Adela sa luyo ni Madam. Samot. Kaya bayan niya si Madam. Unsa? Pagtarong diha, oy. Unsa man imo prang na, ha? Noy, dili, Noy. Mao na ako nakita. Oh, pag-sure diha, oy. Unsa man ka? Karding! Samoy. Dali, Oy, ako bang pangarang gisangpit ni Madam, ha, Annalisa? Oh, Noy. Oh, Noy. Nagtanaw siya din nato. Pero basan imo tong pangan? Karding! Oh. Dili na, dool na ako. Oh. Hiluta ko. Sakit akong abaga. Ha? Samot. Pahilot siya siya nga baga. Manoy, gisakitan siya sa pag-agbay ni Adela niya. Naunsa, Manoy. Mura magog malibat sa kuyaw, day. Unsa o man ako sa magmalibat si Madam, eh. Ha? Manoy. Sa magkakarding. Hiluto ko ni mo o dili? Dili na, hilutan ning akong abaga. Palayason naman karon. Bala na lang, Noy. Madam! Naanak ko! Naasa toong abaga ni Madam ang bukto ni Adela, Manoy. Unsa? Karding! Naana, Madam! Noon sa manis Adela. Mura man siya gistatuwa nga nag-agbay ni Madam Mercy. Madam? Niyan ako, Madam. Naibaw na ka sa ibong buhaton sa pagduol nako, di ba? Hiluta ang akong abaga. Haay mga bagaha, Madam. Ang tuon akong abaga kay kalit man nga mibugat. Ang walang ni mong abaga akong hinuton, Madam. Kanong magbuot man ka? Kunahing abagaha ang akong ipahilot nimo. Ang akong tuong abaga man ang sakit ug bugat kayo. Ani agay. Ang Madam kay na makigipasan. Unsay akong gipasan? Ha, Karding? Kuan ka kanang Unsay akong gipasan? ay mga problema, Madam. Ay mao man ganing hilutang akong abaga kay bugat og sakit ni Madam. bugat ni ay. Madam, kabugnaw siya mong tuong abaga, Madam. Uy. Dali naghilot. Uy, dali. Tarunga. Oo, Madam. Oo. Bahala na lang ni. Excuse me, ha? Excuse me, ha? Unsay excuse me? Tabi ni mo, day. Tabi. Isay gitawag ni Mug Inday. Waman, Madam. Sige, Madam. Larga. Bahala na lang ni. Pahilot mga ka. Wadyo ko'y sain niya. Aray, agay. Kasakit ba ni Mug hinilutan? Hinera man to, Madam. Aray, agay, hinaya. Hinaya animal. Hinera lagi to, Madam. Madam, hinera. Agay. Inaya, uy. Wa na, Manoy. Sure ka, day? Wa na. Kisa ba'y wa na? Ang iring nga nagkaon sa bahaw, Madam. Juice, Madam, oh. Gusto ka? Manoy, sige na. Padayon na diha. Uwa na ang iring. Ay, salamat. Dili ka magwala ang imong inahan kung may pahos siya nga.
Nakasal na tayo, Rodel. Rodel, nakabati ka pa na ako. Ayaw nagkabala ka, Sabrina. Ang importante nga, banog asawa na ta. May kapakita na ta ni mama nga kasal na ta. Og dili na ta niya mahimong buwagon pa. Pero, kay baw ka, mura ba nagdi gihapon ko ganahan nga musa ka og balik sa inyong karaang bay? Sabrina, ako ang makasunod sa maong bahay. Busa ati manon mo usab kini. Pero daghan og makita si Annalisa sa inyong karaang bay. Aron di ka mahadlok, ayaw pa matias si Annalisa. Kung wala kayo mabateng istorya, di ka mahadlok. Mao nga baoran ko sa Annalisa sa pagsulti kung unsa may iyang makita. Okay. Dali na. Mapadayon na ta sa atong biyahe. Ay, salamat nga. Nakarahon na si madam sa pagsuot siyang kwarto. Annalisa, kuan ba? Unsa maginaw ni Adila nga imong nakita? Looy kaayo siya, Manoy. May pahak ng iyang o. Og nabulit sa dugo ang iyang naong. Unsa? Unya, ang iyang usa ka mata. Gusto na! Gusto na. Ayaw na naglawsa. Ayaw na nag-usulti sa imong nakita na ayaw na taon. Uy, wala. Tarawan na Lisa. Kinsa na napadung din eh. Sila ka na. Si Sir Rodel og Ma'am Sabrina. Oh, dili. Maayong hapon, Carding. Annalisa. Ma'am, ngano ni balik ka? Wanta ka mo balik. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!